Kita na kuntiyan mo. Nakayog. Kuya, noon sa di ka diya, kuya. Sakit ka kuntiyan ko. Ano na sakit mo na? Wala ko ba na panibunta kong paninuto, panigabiin. Wala din kaong gapon. Wala. Hala, pas mo ginambitok di mo do. Gani ko inulo kay kong bitok kay Mamal Nuris. Hala, dapat magkaon ka kuya para imo mga bitok kung timbangon, ma-overweight. Gani dapat kini ko magkaon, libre ako ko ibil. Hala, maayo jud kita mo na iminom. Bagani naway kwarta sa Gcash. Sige na ko ibil, paliti ko ibil, gutom kay ko. Sige, palitan tika. Anang paglingkod lang sa dito ako ya. Dito lang kulat natin. Matubo ka sa kanto, mapalit-kulit-bol. Sige, paabot ko ha. Paabot Gutom kay ko. Daghan ako palitong kuya. Sige. Daghan na yung gipaluto oy dawi. Ang fishball oy, kaon ni kuya ani ba? Kuya, nala fishball. Uy, naana. Dali koy. Bangon ta ko na, kaon na. Wow, na-fishball. Kuya, Makasus ani koy. dala ay kuya na oh. Ay, manibol sa di ay. Malisod ng kumadala na. Mabutog na yung kani ko. Di na magsakit akong tiyan ani. Lami ni. Dami kayo niyo ay. Kamu na kapila ka mong palit na ko ani. Pila man na. 500. Kuntahanan ni mo koy oy. Alang nga nabi ako na. Nakadaog ko biya ko sa link ni mo no. Nasa comment section ang link. Nao to. Naklik ko na ko sa mga Facebook ko. Mutar ni. Mutar ka sebelum ni asa ka to bay. Sana all. Ay tuwaran na nga ng mga waybot oh. Yan, sebelum kay ay. Uy, tagay tana bi. Biya mangka kami may nakaon diri. Mula ba kay labot sa budget ha? Sige na gutom ko ba. Nakamata kay ko no, tungod sa mga sa baseball. Ayaw na pangayo diya. Gamay na gani kay ni oh. Sige may kadagan anak isa man nakayahong. Isa lagi kayahong puro tama ra man sa mga duwa. Sige na god. Tumano man ako tanan ninyo gusto. Tumanong tanan gusto. Ay tama kuya, wala po kasilig sa balay. Siligi sa to dito kaw. Sus, siligan raman ay dali ara oy. Ako'y bala. Sus, kanali raman dayan niyo eh. Wala, hindi gini siya kuyo. Gani nung paspasig kaon kuya, kina ko pinagkaon. Oh, uman na. Paisa ni. Uman na. Gratis niya na magagamay. Pakanan ko niyo, bi. Pakanon. Napagay kay trabaho nga wala pa na trabaho. Yotis, unsa naman sadna? Reklamo ka. Di ka kakaw baseball. Di ko mo reklamo eh. Unsa naman na, bi? Ay, tama. Nakalimot ko. Wala mamali ko nakaugat. Kasi ko kung kuya ganina. Bitaw, linuig taro nga kanang wala yung sabon. O sige, ako tungasan. Pero binili ko ninyo ah. Matik na, bilinan ka na mo. Uy, gamay na lang kay Koy. Kaunan pa natin ni Koy. Kaunan pa natin na, uy. Bili na ito siya. Bili na to, bahala na to siya dito ang. Ako ang itong kwarta. Kaunan na lang natin ni Koy. Bahala to siya dito. Salamat po man na. Butog na kayo ko, Koy. Tara na ito, bilan na nabilin. Tulo naman lang din na kuya. Isa-isa na lang taana. Isa-isa. Unang isa na mabilin. Kada mo lang, kinago man siya. Ay, isa na lang iya ha. Ikaw na ta. Namiaan. Kuman ako dito. Ang daray mo, fishball yan. Nanay mo ha. Fishball. Yati, isa naman ni kabuok. At least, kagaan ka. Napaka isa, gibinlan ka. O, napaisos. O. Galing mo. Tara kayo. Pwede ko, Koy. Bilang ka, kuya.